52.2% lang sa normal rainfall amount sa buwan sa Disyembre ang nabubo sa Sugbo ug sa dakong bahin sa Kabisayan matod sa Pag-asa. Hinon tungod sa bagyong Kabayan, nakaabot sa near normal ang buwan nga nasinati sa eastern portion sa Bohol, southern portion sa Negros ug Siquijor. Samtang nining unang 15 kadlaw sa buwan sa Enero, minus ang tsansa nga may maumol nga low pressure area o bagyo nga makasulod sa Philippine Area of Responsibility nga maghatod og daghang pag-uwan. Hangtod karon ang amihan at tuwa pa nakaapekto sa Luzon. Samtang ang easterlies o ang init nga hangin gikan sa dagat Pasifiko ang nagpasulabi sa Visayas ug sa Mindanao. Aside from walay dagko na weather system na magpaubos sa atong surface temperature and also the impacts of El Nino, so nakita nato na ang atong nare-record na data in terms of temperature is slightly above